Nasayod ka ba nga naay someone nga ga-pray always para sa imo, ha? Naay tayo nga dili kita kabalo kung unsay angin tong iampo. Pero naay someone nga ga-pray para sa tuwa para maanggon ta gayud ang atong gikinahanglan. Kinsa man kini siya? Siya mao ang balaang espiritu. Ingon pa sa Romans 8:26, likewise the Spirit also helps in our weaknesses, for we do not know what we should pray for as we ought, but the Spirit himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered. So sa pamaagi, ang balaang espiritu gatabang usab sa atong mga weaknesses. Nag-help siya. Kaya dili kita kabaluon sa angay natong iampo. Apan ang balaang espiritu pray para kanato, naga-make sig intercession for us. Na magoy tayo mga igsoon nga gapangayo kita og mga needs kunuhay nato. Nga dili man gyud nato need. Example, Lord, need na ko Lord og 5 kasakyanan, Lord, kay ako mga amiga na nasa 5 kasakyanan, ako na lang Ginoo, motor lang gid ni ako ang dala. Dili na mao ang need gyud nato. Ato ng mga wants nga makadaot sa tuwa, makapadako sa tong ulo, dili man na ihatag sa Ginoo sa tuwa. Ang tinuod gid nga need nato is maayong kinaiya, mapainobsanong kinaiya, kaalam nga langit nun, maayo nga panglawas, magbuhat kita sa will sa Ginoo. Mao ni atong mga need. Na mao na gina-pray sa Holy Spirit ngadto sa Amahan. Dili kita kabalo mo ampo, gapataka-taka ratag pag-ampo. Napagit time ingon kita, Lord, tagaay ko kagwapo, Lord. Kaya di ko niya sugton, Lord. Pagpangit ko, Lord, gwapo ra ang sugton, Lord. Dili ka na tubagon sa Ginoo, usa ka na kayo tan-on nga pag-ampo. Karon ang Holy Spirit ga-pray para kanato. Unsay nga pray, Lord, tagaay nig maayong kinaiya ning tawhana. Maga-pray man ang Holy Spirit ngadto sa Father para kanato. By the way, mga igsoon, ang ga-pray para kanato mao ang Holy Spirit. Siya man gud ang nakabalo sa atong mga dapat nga iyampo. Now, ang uban, ga huna-huna sila nga si Maria adunay ministry sa pag-pray kanato 24/7, taga segundo, taga minuto, nag-pray si Maria para kanato. Mga igsoon, actually, ang Holy Spirit ang ga-pray para kanato. Dili si Maria. Night time, si Jesus dito, nag-talk sila about us, si Mary, si Jesus, kay uban man sila sa langit. Night time nga nag-talk sila about sa tua, pero mga igsoon, wala man si Maria diri sa kalibutan para mo hear sa atong mga prayers. So dili siya makabalo sa every need nga atong panginahanglan. Sa need nga ingani, daghan kay mga tao sa kalibutan. Kabalo mo kinsa makabalog makadungog niya na ang Holy Spirit. Now enough na kana ang pagdungog sa Holy Spirit. Kay Ginoo naman ang Holy Spirit, mga igsoon. Dili mo na kinahanglan pa nga magsaba ka Maria unsa imong need. Kay nakadungog na ang Holy Spirit sa imong need. Nakabalo na siya sa imong need. Nakabalo man gani siya unsa gid imong need, kay usahay dili kita gaampo sa atong need, ang atong ginampo ang atong wants, di ba? So ingan na ba ka sufficient, ka enough ang ministry sa Holy Spirit sa atong kinabuhi. Siya ang ga-pray para kanato. Now, nakitay prayer nga, Mary, pray for us. Actually, ang sakto dapat is, Holy Spirit, pray for us. Sa dili pa lang gani kita musulti sa ato mga need, kabalon ang Holy Spirit. Wala ganita nag-ingon sa Holy Spirit nga, Holy Spirit, iampo ko. Pero ga-pray na siya para sa imuha, dili ba? Ga-pray siya sa imuha, kauban sa mga pulong nga dili malitok sa baba. Ingon pa dire sa Bible, for we do not know what we should pray for. Wala kita kabalo unsay dapat natong iyampo. But the Spirit Himself makes intercession for us. Ang Holy Spirit mismo, siya gid mismo, nagabuhat og intercession para kanato. Meaning naga-pray siya para kanato. Kauban sa unsa? With groanings which cannot be uttered. Kauban sa mga agulo nga dili gid malitok. Ang kalibutan gaagulo, ang tao gaagulo sa kasakit diri sa kalibutan kahimtang. Ang Holy Spirit usab gaagulo sa pag-ampo para kanato, kay gaampo man kita lahi-lahi nga mga pag-ampo. Siya ang ga-fix, gahatag og right prayer ngadto sa Amahan para sa atoa. Ug kabalo mo, ang prayer sa Holy Spirit, God's will gyud. Dili siya mag-pray mga igsoon og fleshly nga mga prayers, kundi God's will gyud. Ingon pa sa verse 27, now He or God who searches the hearts knows what the mind of the Spirit is. Ang Ginoo nga naga-search sa hearts, kabalo siya unsay hunahuna sa balang espiritu. Kay ang balang espiritu naga-pray para sa mga santo according to the will of God, because He makes intercession for the saints according to the will of God. Kay ang balang espiritu nagaampo siya para sa mga santos, para kanato, according to the will of God. Dili siya mag-pray according to the fleshly needs.
kung dili according to the will of God. Nindot kay mga pray sa Holy Spirit, more than na ay tayo mga igsuon nga bisag wala kita ga pray og heavenly wisdom, pero pag abot sa problem nakabaton kita og wisdom to solve the problem kay gitagaan kita sa Father og heavenly wisdom. Ngano man kay ang Holy Spirit ga pray para kanato. Ay tayo mga igsuon nga ang gina-pray nimo good health lang, ga pray lang ka og kwarta, ga pray lang kag trabaho. Pag abot sa problem sa family, dako kaay nga problem. Ang imong anak nagbabadlong, nag-advise ka, ang imong gi-advise ay insakto gyud. Gwapo kay mong advice sa bata nimo. Wala man ta kaga-pray og wisdom. Kay gitagaan ka og wisdom sa Father. Ug ngano kang gitagaan kag wisdom sa Father? Kay ga-pray man ang Holy Spirit para sa imo. Now, ang Holy Spirit mo ga-pray for us. Siya ang gapatunga sa amahan ug ngari kanato. About sa atong mga needs diri sa kalibutan. Gitawagan ni Holy Spirit mga igsoon og helper. Ato ang magtatabang. Siya ang Dios sa kanunay panabang. Ang Holy Spirit mga igsoon. Mao man si Kristo Jesus, dili ba? Kay pareha man sila usaman lang sila. Ang Holy Spirit ang Dios sa kanunay panabang. Kay kabalugid siya kung say dapat nato nga kinahanglan, dapat natong iampog siya nga pray para sa atoan niya na busa mga igsoon. Kinahanglan gid kita nga mag-respect, mag-honor sa balang espiritu. Dili kita magpasipala sa balang espiritu kay palangga gid kayo taniya. Di na to pag-uulon ang balang espiritu ha? Ayaw gayod mga igsoon. Ingon pa gani sa Ephesians 4:30, but grieve not the Holy Spirit. Ayaw gayod pasub-a ang balang espiritu. Unsay meaning ana? Ayaw pagpakasala. Ayaw buhata ang against sa will sa Holy Spirit. Ngano man, siya ang ga-pray for us para maangkunta ang atong need gyud. Ingon pa gid sa Bible, kay siya ang gapatik sa ato ang kinabuhi para sa adlaw sa pagtubos. Ephesians 4:30. Ato ganing basaw ng Ephesians 4:30. Ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios. Kaya ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Wow mga igsoon. Siya day ang patik diri sa atong kasing-kasing sa atong kinabuhi. Patik sa Ginoo. Timail lang kita. Iyahan na gyud sa Dios. Ug kini nga patik alang unya sa adlaw sa pagtubos kanato. Nga luwason kita inigbalik ni Kristo Jesus. Busa, ayaw pasub ang balang espiritu ha? Siya ang atong comforter, siya atong helper. Dili po helper nga sama sa kan ha. Pero masama gyapon na nga siya ang tigtabang kanato ba. Grabe gid ang Holy Spirit ba bisag siya Dios. Siya nagtawag siya atong helper, comforter, di ba? Encourager. Pero di po susama sa helper gid sa balay nga tighugas, tiglimpyo. Ang help diha nga giingon diha is kana bang tigdasig, tighatag og kusog, di ba? Tig-empower ka na to, tig-enable ka na to do the work of God. Mao na ang help sa Holy Spirit sa ato. So mga igsoon, kung na kay mga problems, na ay someone nga ga-pray for us. Ayaw ka balaka. Muampo gayon siya sa mga pag-ampo nga ato ngayon nga need. Praise the Lord mga igsoon. Siya ang ato ang Dios sa kanunayng panabang. Kung naate problem, na ay Holy Spirit nga mo pray para kanato. Praise the Lord.